Baliktad nga pagdaod sa Philippine flag sa Bureau of Local Government Finance Region 10 viral sa social media. Adunay pagpasabot ang maong buhatan. May kuha og atensyon karon sa mga netizen ang hulagway nga gi-upload sa ka netizen. Din makita ang Philippine flag nga baliktad pagkataod sa flagpole. Makita nga anaa sa ibabaw nga bahin ang kolor pulang sa flag ug ang blue ang anaa sa ubos. Miani kini og managlahing reaksyon sa netizens. Personal nga gibisita sa GMA Regional TV 1 Mindanao among ahensya aron mapaklaro among hitabo. Wala na sila miatubang pa sa kamera apan gibutyag nila nga honest mistake ug wala gituyo ang mong insidente. Ilang liaison officer kinsa usa ka PWD kuno ang nagdaod sa mong flag ug wala niini nabantayan nga nabaliktad kini. Dali sab kuno dayon nga gitanggal ang mong flag tungod sa pag-ulan kagahapong adlaw. Nanawagan sila karon sa publiko nga likayan ang pagpakatag og maling impormasyon o espekulasyon aron malikayan nga makahatag og kabalaka sa publiko.